Yo, good morning guys. Welcome back to my YouTube channels. So for today's video guys, magtugpo mi og pati ari sa libo, ibnot kay view guys oh. Tumoy na ni. Asa unya ra po iya. Training ta guys. Kaya hapit na mong SDR. South Derbiris. Pang Santander. May talag makauli ni ron guys, namis libo karon. Kaya wag di na sila manguli naaran nila ha. No? Bungtod na kayo, namin dress na katumoy. Kapuyag biyahe eh. Ato lang tutauran ron. Sorasa dia. Alas 6:04. Ha? Alas 6:04. Mga alas 6:10 lang ito boyan. Sa mga hindi pa naka-subscribe diha, subscribe na. Alas 6:04, alas 6:10 lang ta magtugpo. Ato boyan. 5 na sila kabuok. Ako lang gipauban akong clacker gikan sa Toledo. Top 11 ni siya. Bigyan nabuak na ilang mga piso, mga itlog dito. Ang training box guys. Saon na nga DIY ra gyapon ni bisag na yung dunit dia. Okay kayo. Dawat gyapon ta. Hayag na, sulbong na. Manitalag makauli na siya laron. Libho. Tubugo City. Largo na tog training diri. Makauli ba gyud? Ang bagtang to si Ernesto dito. Si Ernesto Rebellious ito, yung apelido daka na kayo nangagi. So balik lang ito ini kon guys, hindi pa lukad na spate. So unsa na rasa di asip Lasay City. Tanaw sa tas view na to dito. Ano kayo? Kalmar kayo mga pati dito. Kalmar kayo. Dapat muli mo ha. Testing pa champion yung amo. Ruta ko eh, hayag ko ba? Kaya palantaw sa mga kinabuhi ba? Taas kaya palantaw nga wala na siya sa mga kinabuhi. Na may ugot-ugot. Okay, sara sa balik. Alas na ibigay, buhiin na lang na. Anyarap, hinapin niya agi. Okay. Weh! Ulit mo ha. Mas lakabok. Pamuli mo. Kita mo sa lugar. Gumaya na nila eh.
Hindi ba magtuyok? Ay, lahos na. Ay, lahos na sila. Kuhan na sila. Hindi na maklaro. Wala ano? Layo na kayo eh. Dito na. Layo na kayo dito? Hindi lagi magpwede. Tagunan na sa labi. Dara dito mga warriors. Nanood na sila. Ipasod yun rin sa akong kauban kaya naligaw mo dagat. Saka rin sila orasa na abot. Dara itong mga warriors. Gitog po na to og live ho. Sana all.